Hello, good morning, good afternoon, good evening. Asa man mo aning kalibutan na. Maglatagaw mi. Mag-walking mi kay kuan. Tara mong ubanta, magbaktas-baktas kay labong lamig panahon. Yeah. The weather is good. So, let's go out. Pero tugnaw gamay. Pero okay ra kana init naman. Ang adlaw. So, yung mga bata nag-bike. Nagdua-dua. Kani tog na yung tail. Pero tiil mo na. Kaya ito mo ang din mo. Plinta kay ma, may nag-bike. Adlaw oh. Bakit? Dahil man ang ginit diri kay makapagpum. So, mga bata nagduwa, nagsakay-sakay sa bike. Samaw guys. Why mga lingaw, sakto inig uli. Gutom, nagmanihapon na. Ito mga ulit ko Ang oras karon hapit na alas 7 sa gabi pero ang adlaw harang taasa pa. Saktas ta ba? Mas man. Tinta dito sa yung Korean. Korean. Mga ikuan dito. Asian food. Jaw isunod na. Baktas. Dakas pitaka ni ma. Wa. Nakaw mo way kinada. Magdamo kog pitaka nga. Kuan, diri ra man ta maglibot. Wow, Di pa mo talugsog. Kung ta nagplano nga mga ontas gawas. Saan lagi? Lain tag plano guys kay mga on ko na gawas. Ako ko nagdag pitaka nawa. Balik ka. So di uy. Tuda ka to may panihapon nga tos bay. Uy, shortcut ta. Ano diri matagi? Diri ta nga to di ay. Di ko din ko anak ko. Ato libukid. Baktas diha. Nami nagpalibot kay green na. Guys, marami kirog-iring. Nanay mga dahon. Kita sa nong. Ngit-ngit. Di ba na ingin ko ang labinan? Di ami ron sa Forbes Drive. Damo nga rin namin sa Village Avenue. Walk. What a beautiful day. Oh, night di ay. What a beautiful night. Kapit na alas 7 sa gabi eh. Ano yung mga buwak oh. Yan na. Nurok na ang uy. Walk. Hindi kawatan og buwak dire. May baho guys. Pagkunan. Turo na. Kawatan og buwak. Sibog kay kuan ta. Lakaw-lakaw ang mga gipanggutom. Gutom na ka. Gutom na ko. Tulog kita sa kuskuan.
Maadlawan. Wa tugnaw man. Ug way adlaw bugnaw. Aring kang indot ug kuan limpyo ang halibot. Dili na tanan guys. Puti oh. Puti buwak. Ito na uy. Kawatan og buwak gas Canada. Buwak. Kahoy na buwak. Kita man sa nag-video ko. Ito ay nagduwag soccer o na to, mga bata to ha. Ato ta, mga to. So na. Makahubak mo na. Tagam ka. Tawag day. Oh, Ingon. bakon ra ba ni? Dana ako puti, dana ako purple. Wala na, nakakuha nagbuwak. Kiss mo ba? Tanaw-tanaw to tayo Sa. nagduwa og soccer mga bata ba? Dahil babay ganina. Ija ka nag-video man. Chicks ba mo chicks? Lamig na na temperatura. Dahil na ang gianan dito sa ingon. Karon dito balik sa atong gian. Wala lang agyanan diha uy. An ay. Wa, Nagpatwir ba? wa. Agyanan diha gusto ka ritso ka libot ka ngadtos Asa lusot? na juwa. Ato Main Street badong sa kuan ba? Padong sa McDonald's. Dahil lusot lang na kuha. Narag soccer field oh. Pwede ka to. Asa na lusot? Na aeroplano oh. Nag-training. Napoy ko ano. Mga bata. Training sa. Inig winter din he. Oh, taigagmay guys ta. Puno ni snow. Oh, good. Practice na sila, nag-practice. Tapos nga ito pikas mga bata, gagmay.
Kami magsuot-suot mi dire. Da. Kawatan og buwak. Nagsinda, nagmahagbuwak. Di na gahi na. Dili jagingan. Bata. Pink. Abot ni mo ba yun ka na nga po. Jaw na. Nang. Kaya nga part kaya dagang buwak. Dari ra, bos. Abog mo na. Abot ka. Ana, nanguha nagbuwak. Buwak guys. Tara. Nakatadiris bato. Amis pinakaibabaw. Spuntod. Dami sa kuan. Nasa ato. Kami sa taas. Kami sa ibabaw sa bato nga dako. Para kawatan og buwak to. Ana. Naog me. Going down. Yeah, we're going down. Korea hagbong. Tanapay kawatag buwak oh. Wilingaw ning bajiha si panguhag buwak. Asan ta? Libot? Tagi umagyanan Balik diha. na ta. Balik na ta. Hinay na ta. Wala na mi kay gutom na. Init na pod, init. Maero nagkuan. Hindi na ta pwede mo gila naman. Pwede man. Na, sige. Naman nagkuan. Yeah. Oh, malik na me. Mas among agi. Padung na mo Sa off. sunset. Bugnaw na ni ron.
Sa katas bukid. Hangak po guys. Hangak siya. Exercise gamay ba? Kaon. Sa kaon ba? Sa kaon. Ano, mag-picnic ta? Eh. Ang daging sakas ko ano mahika. Mga alas 6. Kaya alas 5, sakit pang init. Hangak. Hangak. Dala may sa ibabaw. Hanpak. Mumbai. Hanpak. Daan nakasaka na may. May baktas. Kapit ang buwag. Tabok ka na. Lubong talabang. Dili. What's that? 9,400. And then with good steps. What's that? 7. Kamingaw sa kalsada. Ano naman ang uli ang mga ikan nagtrabaho. Basta O ni Canada. Mingaw ang kalsada. basta tingnan uli alas 4. Bising kalsada. Ganon. Crow. Sa mga horror nga salida mao na. Crow. Saba ang crow.
Kay adlaw day gahapon no. Alas 7:30 na. Lami sa among Among- apartment, guys. Ni mong lugar og nakakita mo tong video na ho pag Pasko December 24 nagbaktas ko dire nga ang snow kutob sa tuhod na diha pangitaa video pero di katuuhan ba nga karon arang ka limpyo pag winter na puno sa ice. Diyan na may sa among balay. Sa among pinakusgang payag. Kanang second floor. Kana. Mereka mungkin kinakusgang sakyanan. Kamong mailbox. Thank you, Lord. Yan namin sa among munting paraiso. Mga pinilo. Tuara ang gawas. Oh, sige. Daghang salamat sa mga tanaw. Aray. Sipon ko kay bugnaw hangin. Pero sa nagkuhan pa siyang buwak. Buyat. Sige na. Bye-bye na ta. Bye-bye guys. Daghang salamat. See you the next vlog. Peace.